higlaan, mga kaigsunan. Diyan sa pagkakaroon sa ato ang programa Lanog sa Kamatuoran. Sa dili pa mga kahigalaan, mga kaigsunan mo parayon ta sa atong pagtuon. Ato nang iduko atong ulo, magaputa, uban evangelist Wilfredo Bandimas. Labing balaan o silimbahon namong amahan, ikaw ang Diyos ng kagagahom sa tibuok kalibutan, ining matangom, matagna sa kalibutagon, nagaduol kami sa makalanggod kami ng presensya, pasaylo ang Ginoo, matag sa kanamo din kami napakyas sa among mga una, sa among pulo, aron tapos kami makaduol sa imong tulong, matagna sa kalibutagon, sa pinsay Ginoo, iniyasab kami sa time alang sa pagmensahe dinhi sa Lanog sa Kamatuoran Part 2. Ginoong Dios sa nagaampo kanimo na ini mga takna samtang magpatalingog ang amo nga mga pinalangga nga mga kaigsuonan naman sa amo mga pinalangga nga mga higala o itugot Ginoong Dios nga ining takna ang tanan nga nagapatalingog sa mensahe nining takna. Nag-ampo ako amahan nga balaan ang bendisyon at panalangin matagamtaman sa ilang tuloy-anan, labi na sa mga kaigsuonan, mga pinalangga na mo ng mga higala doon ay problema sa panglawas, mga balatian. Nag-ampo ako amahan, ikaw makapanalangin kanila na samtang kami magpatalingog sa pipila ng mga butlo sa mensahe sa Lanog sa Kamatuoran. Itugot Ginoong Dios na ang balang Espiritu Santo magagiya sa tagsa-tagsa kapuloy-anan nga ang girepresentaan aron among matagbo Ginoo ang kasulbaran sa problema nga among abot sa matag adlaw. Kun nining taknaan amahan nga balaan ako nagaampo na samtang kami magpatalingog dinhi mga taknaan itugot nga ang gahom sa balaan nga Espiritu Santo magauban o magagiya sa matag usa kanamo samtang kami pamulong sa mga gikan sa balang kasulatan. Itugot Ginoo nga ang mga pulong among matun-an, among kining katuwaan ug pagtulunan kung mahimo namo kining gabayan samtang kami nagpaabot sa imong pagpadayon. Nini nga takna sa kabuntagon, itugot Ginoo nga ang kining among pag-ampo dili lang dinhi sa among mga kaigsuonan ug mga higala, among apil pag-ampo Ginoong Dios ang among mga mahal sa kinabuhi nga tuwa sa gawas sa nasod nga naga-abli sa ilahang pagsatag sa usab ka cellphone alang sa pagpaminaw nini Lanog sa Kamatuoran Part 2. Ginoong Dios kung nagahangyo kanimo nga sa tanan nga nagapatalingog nining Lanog sa Kamatuoran, itugot Ginoo nga ang ilang mga ngalan mambutang sa masahon sa kinabuhi aron sa imong pagbalik amahan walay usa kanamo ang mawala ang tanan makatagamtam sa kinabuhi nga wala ni katapusan. Salamat Ginoong Dios sa panalangin nga imong giandam sa matag usa kanamo ug salamat sa pagtubag nimo sa pag-ampo amo kini ginasalig sa ngalan ug gahom ni Hesus nga maduluwas. Amen. Amen. Sa dili pa po ato sa unahan, magpasalamat una ko sa mga kaigsuonan din sa kanunay nagasunod itong programa. Salamat kayo ninyo. Salamat sa mga tigulang sa iglesia na sakop aning ato ang fellowship sa Trader's Message kang Elder Dodo Monteclaro, kang Elder Jonel Perolino, kang Elder Jory Carpo, Elder Ray Monteclaro, Elder Alaban, Elder Ilurde o uban pang mga elders nga wala na ako ma-mention. May buntagan ninyo og salamat kaning tanan. Inguman sa tanang mga miyembro sa ato ang fellowship nga mo nagpaluyo usab niini. Labos tanan ngadto kang Engineer Israel Reformina. Salamat kanimo engineer sa mga pasilidad nga imong gihatag ni kanamo. Ingon man kang Engineer Abner Calapis nga mo inisitor niini. Nga kini ato ang programa Lanog sa Kamatuoran
ato ang nakabuot o na-realize. Ug may butag usab sa tanang mga kaigsunan nga nagasunod ini tibok kalibutan. May buntag kaninyo, hinaot nga ang Ginoo magauban kaninyo kaya naa kamo sa laing nasod. Hinaot nga ang Ginoo dili mubulag kaninyo hinunua maga hatag og proteksyon kaninyo samtang anaa kamo diha nang inabuhi sa laing nasod dinhi sa tibok kalibutan. Niadtong miaging Domingo mga kahigalaan mga kaigsunan atong na hisgutan mahitungod sa may paglawas o pagkatinugyanan apan sa dili pa maminaw una kitag sa isawit nga ato ang team song maminaw una ta mga kahigalaan mga kaigsunan.
Daghang salamat sa mong awit. Atong nasayran mga kagalaan, mga kaigsunan, na wala gyoy laing ato ang pagabuhaton, mao lamang ang pagtuman sa iyang kasugoan, kay pinaagi niini atong makakabot ang kadaugan. Unsa nga kadaugan, mga kahigalan, mga kaigsunan, kanang kinabuhidayon nga gisaad sa Dios nga ni kanato kung kita magmatinam tinumanon sa iyang mga kasuguan, iyang kabalauran, sa iyang sugo o sa iyang mga kalagdaan. Dili ta mo matuman sa kalagdaan hinimo lamang og tawo, kundi ang gusto sa Dios kanang kalagdaan nga siya mismo ang nagtukod. Niadtong miaging Domingo, atong tun-an ang mahitungod sa pagkatinugyanan. Atong nasayran mga kahigalan, mga kaigsunan, nga ang tao ibuhat di ay sa Dios haron mahimong ihang tinugyanan sa tanang butang nga ihang gibugna dinhi sa kalibutan. Ang Ginoo nagsulti nga ang tao mao'y magagahom sa tanan niyang gilalang, mga hayop, mga isda, mga kakahuyan, o tanang butang nga niadini sa kalibutan. Ang tao mao'y ihang gitugyanan. Sumala sa atong mabasa diha sa Henesis Kapitulo 1. Nga ato ang gidiskasan ni atong Domingo. Unya, wa magsulti ang Ginoo nga kining mga butanga atong panamastamasan. Hilabi na kini atong lawas nga ihang itugyan nga nato. Hinumdumi nga ang tao gibuhat sa Dios sama siyang dagway. Og hinumdumi sumala sa ato ang gitun-an nga ang atong lawas mao'y templo sa Dios. Kay siya mo'y naghatag nato sa espiritu sa kinabuhi, mao na nga ang atong lawas templo sa Dios nga mao ang espiritu. Atong nasayran nga ang espiritu Dios mao na nga ang tao dili mahimong may kinabuhi kung wala ang espiritu nga gihatag sa Dios nga ninato. So dili nato pagpanamastamasan ang atong lawas. Unya sa diha nga ato ang panamastamasan atong lawas, unya magbalatian ta gumikan sa bisyo nga ato ang gibutang sa atong lawas, kita ra mismo ang milaglag sa atong lawas. O kay kita ra man mismo ang milaglag sa atong lawas, ang Dios mismo ang mulaglag usab nato. Inigbalik na niya dinhi sa kalibutan. Sumala sa atong mabasa diha sa Efeso Kapitulo 3, versikulo 16, nag-ingon ang Ginoo, ang mulaglag sa atong lawas, laglagon usab sa Dios. Nan, kung kita lang kung mismo sa atong kaugalingon, na mulaglag sa atong lawas, kita mismo ang laglagon sa Dios, inibalik na niya din sa kalibutan. Nga naman, ang atong lawas manggod, wala mag-ingon ang Ginoo, nga himuon ako ang tao haron ako ang laglagon o wala na ko himuon ako ang tao haron manamastama siya ang gugulingon. Wala mag-ingon ang Ginoo ni ana. Kundili ang Ginoo misulti pinaagi ni Apostol Juan diha sa mabasa sa Juan kapitulo 3 versikulo 2. Atong basahon magbalik mga kiglan magkisunab basin og nalimutan. Juan Kapitulo 3, versikulo 2. Akong subliong pagbasa. Haron nga ma-reiterate ang atong tun-an ni atong miagi. Atong miaging adlong Domingo. Nag-ingon dinhi. Hinigugma, gipanghinaot ko nga magmauswagon unta ikaw sa tanang butang. O nga magamaayo ka sa panglawas
maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalan. Nang hinaot si Apostol Juan nganhi kanato kita iyang mga higala nga kita magmausagon unta ta sa atong panglawas. Ingon nga magamaayo ka sa panglawas, maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalan. Kung magmauswagon atong lawas mga kahiglan kaigsunan, ang atong lawas nagmauswagon usab. Na usaon pag-uswag kung ang atong lawas ato ang daoton. Unsa man day ng mga butang nga makadaot nato. Gisulti na ni Evangelist Wilfredo Bandibas at atong miagi nga ang kining bido oy makadaot number 1 sa atong lawas. Kay nganuman kung magsigi kag inom og tanduay, sige kag inom o kanang Mallorca, magsige kag inom kanang Ginebra San Miguel, magsige kag inom og beer. Unsa may mahitabo nimo? Imong gidaot imong lawas. Unsa may sakit nga mahitabo mo tukod o ma-create o mamugna diya sa imong lawas? Hipa. Kung mag-stage 4 na gani imong hipa mga kiglaan mga tingsunan para sa ako ang mga kauban kaniadto sa gatrabaho ko ko. Nga gikag buntag hantong na gabi gainom tanduay lungnik. Pagkabuntag inom na sab kay na may muhatag kay sa checkpoint man sila na sign. Unsa nahitabo? Tulo ka mga kauban ako sa trabaho na ICU dito sa Southcombe Hospital. Ang usa namatay. May gani kay ang duha na ulian ra sa ICU. Gisuksukan og buhos ang tinai. Karon lang siya nga makakuan, masudan og tubig o pagkaon ang ihang tiyan. Ingon ana may tabo usa ka tawo nga magsigig inom. Pero di po nato kalikayan mga kahigalaan mga kaigsunan. Kay naong sabpod nga mga leader sa relihiyosong kalihukan nga nagsulti nga maayo gani kuno siya kay duha ra ka container tuba ang iyaha. Pero kung Ginoong Hesus kuno unom katadyaw. So unom kuno katadyaw ang sulod ana 32 ka galon. Na perting daghana. So si Ginoong Hesus mo ilang himong paningingnan kay si Ginoong Hesus palahubog malainom na kana nga sulti nila mga kahiglaan mga igsunan kanang ilang mga comment ana sa ilaha po na paingon. Kaya nga naman sila mismo nagtudlo sa mga tao nga maghubog-hubog. Unsay resulta? Di palang dugay ang silingan tungod kay naghubog-hubog. Duha sila. Asin sa paingon dito sa ilalom sa imburnal. Unsa sila? Tigok. Kaya nga naman hubog. Kay lagi na manggoy mga leader manggod nga nagpromote aning paghubog-hubog. Pero tanawa ka. Unsa may giingon sa Ginoo? Mahitungod aning bino. Ha? Mahitungod aning Ginoo sa giingon sa Ginoo. Osias. Itong basahon. Osias kapitulo 4 bersikulo 11. Tanawa. Daghan kaayong mga profesional nga wala mo biya og inom. Kanunay beer, kanunay tanduay, kanunay kanang champagne, kanang mga mahalon nga mga ilimnon nga makahubog. Dayon unsa pa gyud na kanang Ginebra San Miguel. Tanawa. Unsa may gisulti sa Ginoo aning mga tao nga gapahubog-hubog. Sige inom og bino. Nag-ingon ang Ginoo, pinaagi ni propeta Osias. Dinhi sa Osias kapitulo 4 bersikulo 11. Sundin ko ninyo mga kaglan mga kigsunan. Nag-ingon rin, ang pagkamakahilawason og ang bino og ang bagong bino makakuha sa salabutan. Kinsa man kuno ka profesional nga kung hubog na kayo dili muligi diha sa iyang giimnan. Nga di nakadaog sa lawas.
Kinsa man kuno nga profesional nga sa diha nga hubog na kayo, wala musuka diha siyang giimnan. Di ba nga nawala ang iyang salabutan? Nga mo na atong i-promote. Kung sa mang klase ka sa leader, nga i-promote mo ng may tungkol sa bino. Mao ba na ang tudlo sa usa ka Kristohanon? Nga ang Ginoo akusahan nga palahubog? Dili. Nganuman, ang Ginoo mismo nagsulti ini pinaagi sa iyang mga propeta nga ang bino makakuha gyud na sa salabutan. Oh, kauban ako sa trabaho sa una, si Engineer Gallardo. Pagkahubog, unsa na? Human sa trabaho anang hapon, moadto dayon sa sentro, moinom, mouli, hubog, asa mo higda, na sa kalsada, dapindalan, na engineer na, kay geodetic, unsa na, kanang engineer nga, kuan sa mga mapa, geodetic engineer, tanawa na. Insakto ang Ginoo, nga ang kaning hubog-hubog, maghawala sa salabutan, mawala ang pagka-profesional, nawala ang pagka-edukado. Muna siya. Kaya nga naman, ang nagdahom sa iyang lawas, mao naman ang bino. Kung sa may giingon ni Isaias, dinhi sa Isaias Kapitulo 5, versikulo 11, nag-ingon dire, atong basahon, alaot ni atong mosayo pagbangon sa kabuntagon, aron sila managhubog sa maisog nga mga ilimnon. Alaot ni atong managtukaw sa tibuok kagabhion, hangtod sila mga init sa bino. Nag-im Ginoo nga dili alaot. Alaot. O i-promote nato na unsa man ang klase sa leader na sa usa ka sikta, usa ka relihiyoso nga kalihukan, unsa klase nga leader na. Tudloan no ng mga membro og maghubog-hubog o tanawa. Moingon pag yun, kanang disco, dili mo apil og disco. Kay ang meaning anang disco, dancing in Satan company. Pero siya mismo nang disco. Unsa man na? Mao nay leader, pabiling ta diha mga kiglang mga kigsunan, akaw mga isulti lang sa tinuod. Ayaw pagsultihi ang imong mga sakop ni ana kay maghubog-hubog na. Kay once nga muinit na ang dunggan ana, imbis nga usa ra ka botilya, dugangan na. Nga magpakita na dayon og arte. Mo na mahitabo, nganong nibalo ko ana mga kiglan ng kisunan. Kung amahan pala hubog. Mo na misulti ko ninyo karon sa inyong atubangan. Ang akong amahan pala hubog. Dili makontento sa usa lang kalungnik na tanduay. Katong special branding sa una ang usa kalapat ilak-lak na way tuma. Mao na nga atong i-promote. Ambot lang mga kaglan mga igsunan. Unya magpabilin mo diha. Nga mo'y nagtudlo hinuon sa kalaglagan. Unsa pa gyud? Ang giingon sa Ginoo. Bersikulo 22. Alaot ni atong makusog nga moinom sa bino. Tanawa? Nganong alaot man? Pagkahubog, drive sa motor, asa paingon sa pangpang. Nga bali ang bukton, nga buak ang ulo, asa paingon. Tuan na dayon sa pinaka-peaceful nga komunidad. Asa man na? Peaceful nga komunidad? Simenteryo. Nya gusto ta ana mga kaibigan mga kigsunan. Misulti lang mihas tinuod. Dili lang ta masuko. Kay mao na ang realidad. Kay mo na gisulti si Ginoo. Alhaot ang inom og bino. Og mga tao nga makusganon pagsakop sa maisog nga ilimnon. Unsa man ang makusganon? Sakop sa maisog nga ilimnon. May magbigti ta. Sana binti. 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 Tanaw binti.
kanang binti, tuba na nga si Tibernis, perting isuga, kung anang dayan o kanang, sana, kanang kakao gani, tabliya. Kanang muhimo niya na alaot na matud pa sa Ginoo. Nagsakot og mga isog nga mga ilimnon. Tanawa? Nya karon natong i-promote. No. Nya tong miagi usab manaway dayon. Sawayon ang mga pastor nga nangulikta og ikapulo. Isaway mga pastor nga mangulikta ikapulo, unya sila number 1 kung mangulikta. Bisan gani patay pabayran. Dili mamisahan kung mulay bayad. Bisan gani ang kanang kaslon, dili kaslon kung mulay bayad. Ang bata dili bunyagan kung mulay bayad. Tanawa na. Asa nato mabasa sa balaang kasulatan nga ang bata bunyagan pabayran. Asa na to mabasa sa balaang kasulatan nga ang kanang patay misahan bayran. Asa na to mabasa sa balaang kasulatan nga kung ang tao mamatay daton sa simbahan misahan bayran. Basa ba nato na? Nya karon ang mangulikta og ikapulo nga sugo gyud sa Dios. Sawayon may nga ay mangulikta sa ikapulo ang mga paramana libita. Dili man na kuan ang mga pastor wa man ay katungod nga mangulikta. Kay matugpa ang mga pastor nindot kay sakyanan, nindot kay pagkaon. Unya ang mga miyembro nagkaon lang og kamanting. Ang pari di ay walay sakyanan. Dili lang ta manaway. Mga kagalaan, mga kaigsunan, misulti lang sa tinuod. Unya ra ba ang giingon dinhi pagpangulikta ninyo, pagpangulikta nato ang karang ikapulo nga nakulikta diha sa simbahan o diha sa balayng alampuanan, ang kwao ni ana dadon sa parokya o dadon sa asapa nga mga leader diha 10% lang sa 10%. Sa ato pa, ikapulo sa mga ikapulo. Asa na ito mabasa? Nehemias. Anita, Nehemias, mga kiglaan, mga kisunan. Nehemias, kapitulo 10, versikulo 38. Nag-ingon din O ang saserdote, ang mga anak na lalaki ni Aaron, igakauban sa mga libihanon. Sa ato pa naa ang saserdote. Kisa man ang saserdote. Anda kong leader sa simbahan, sa templo. Ang mga libihanon, sa man yung mga libihanon na nag-alagad sa templo. O sa ato pa ugo sa mga saserdote. Mga sulugoon sa mga saserdote. Naking sa may sulugoon sa pare. Di ba nga kanamang sana? Kanang nasa simbahan? Kung wala ang pare, kasi ito ka na, alagad. O di ba ang mga alagad? Mo ay mangulikta. O niya diya sa simbahan, ang ibilin tihaan na, mao ang ikasiyam nga bahin. Sumala nini, giingon dire. Ingon diya, sa diha nga ang mga libihanon, manguha sa mga ikapulo, o ang mga libihanon magadala sa ikapulo sa mga ikapulo. Sa ito pa, ang ikapulo, kuhaan ko daw og ikapulo. Kay ikapulo man sa mga ikapulo. Sa ito pa, ang ikapulo, kuhaan sa nasa og ikapulo. Asa man na doon? Mga ikapulo, ngadto sa balay sa Dios, dito day dato na sa balay sa Dios. Ngadto sa lawak, ngadto sa tipiganan sa bahandi, sa ato pa dito sa templo. Yan. Na may sinaguga. Sa ato pa, ginagmay nga mga simbahan kanang sinaguga. So diyan sa sinaguga, ang mga leader diha mao ay mangulikta
sa mga ikapulo, sama sa libihanon. Unya, ang mga pare usab o mga pastor mukuha og ikapulo sa mga ikapulo muna dadon didto sa templo, dili tanan. Naunsa ba pong tabua nga putdon man pud hasta ang halad. Nakinsa may nagsupak anaron. Wala ni mabasahin ni nga ang dadon dito ikapulo raman sa mga ikapulo. Binlan man ang kuan sinaguga, binlan man ang simbahan. Mao na siya mga kailan, mga kaigsuonan. Ayaw mo pang padala ni anang nagatudlo mga pagtulunan nga sukwahe sa balaang kasulatan. Kaya ang Ginoo dili mahimuot niadtong mga tao nga mosupak sa balaod sa Dios. Hinuon ang drama dili man gyud na mahimong drama kung walay mga kontrabida, wala gyud mosupak. Mausap kini ang balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan nagtudlo na mao ni buhaton nausab nga mosupak. Gisupak ang maayong panglawas, gisupak ang pagkulikta sa ikapulo, gisupak ang pagkaon. Puro lang pagsupak. Gisugo sa Dios mao ning adlaw nga magsimba kay mo ni gisugo sa Dios. Ang supak kailangan ko sa to. Na moingon dayon kani mga sabadista mga sulpot na ang mga sabadista sulpot na ang original nga gitukod sa Ginoo mao mga Roman Catholic Church na kinsa nga nagtukod ana ang Ginoo nga kadakong si Constantino na atong 321 AD ihanang gitukod una-una 318 gihimo niyang imperial religion. Pagka 321, nagsugo na siya nga ang Domingo na simbahon, dili na ang Sabado. Moingon ang Ginoo may nagkuha na nagsugo. Kada kung tao, kung ang Ginoo nagsugo, mao nang nagsimba sa adlaw ng Sabado. Nga ikapito. Unya, kada pong Adventista, mga grupo lang na nga gi-restore ang giyatakan nga adlaw ipapuhulay sa mga Romano Katoliko. Panahon atong Dark Ages, sugod atong 538 AD hangtod sa 1798 AD. Pila ka tuig? 1,260 days. Gihimo nila na giyatakan ang adlaw ipapahulay. Mao ang 70 Adventist mao ining bakod gi-restore. Anya, may din mong sulpot. Ang 70 Adventist gisuko o gitukod na sa Ginoo sukad pa sa creation. Imong mabasa sa Genesis kapitulo 2, versikulo 3. Ang Dios mo'y nagtukod anang 70 Adventist. Unsa man day Advent? Di ba sikan kami ang mga tao unsa man? Di ba kuha na siya? Pronoun, noun na siya. Ang Advent, verb. So ang mga tao na paabot sa sikan kami gitawag Adventist. So sukat pag yun sa pagtukod sa kalibutan. Wag yun na natin masabti. Ano siya mga kiglaan, mga kigsunan? Ang original nga gitukod sa Dios mao ang pagsimba sa adlawng Domingo, sukad pa Sabado. Adlawng Sabado dili Domingo. Sukad pa sa creation. Unya kay giyatakan man kay ang kadtong mga tao nga nagsimba sa adlawng Sabado gigukod man sa mga Romano Katoliko. Sugo ni Emperador Constantino kabukiran di na magkasama Roman Katoliko kay ilalukop sa tibok kalibutan kay siya ay si Constantino may emperor kano sa nabalik niya restore akong 1844, 45, 46 hantod karon na restore na mga kiglaan, mga kaigsunan.
Kaya nga naman, giyatakan man sulod sa dugay panahon, ilan man ka, 1,260 years, ang mga katawan sa Diyos nagtago-tago. Kunya may pagyo nga, ang amang mong reliyon, o ito ko ni Kristo, nasulpot na. Sulpot na siya. Na, ang Seventh-day Adventist, nag-restore lang na mga kagalaan, mga kaigsunan. Sa giyatakan nga balaod sa Dios kaning adlaw igulay. Kay mao ni siya timaan tali sa Dios ug sa tao sumala sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 20. Pero unsay gihimo sa kaway? Nagtukod pod og adlaw usab sa pagsimba nga mao timaan sa ilaha usab nga iglesia dinhi sa kalibutan. Unsa man na? RCC, Roman Catholic Church. Kinsay nagtukod? Si Constantino. Muna siya mga kailangan ng isunan. Ang atong pagkatinugyanan sa salapi, ayuho na ito paggamit. Dili dadon tanan dito sa dakong simbahan. Dili dadon dito sa opisina o asa padiha dadon. Ang dadon dito, ikapulo sa mga ikapulo. Buti pasabot, ang siya mga bahin sa ikapulo, ibilin na siya ibilin sa iglesia. Mao na gani si Apostol Pablo nagsulti diha sa 1 Corinto kapitulo 9. Itong basahon balik mga kiglaan mag-isunan para masyure gyud nato. 1 Corinto kapitulo 9. Versikulo 13 o 14. Masay gingon ni Apostol Pablo, wala ba kamo masayod nga sila nga nag-alaga sa templo nagakuha sa ilang pagkaon gikan sa templo? Na kung dili mo muhatag og ikapulo, kamo nangawat sa Dios. Kung dili mo muhatag ikapulo, kay mao ni atong katungdanan, mandatory ni mga kiglaan, mga kaigsunan, paghatag og ikapulo. Dili mo nga sa imong lang kaugalingon, mandatory jud na. Padayon ta. Nagingon dire. O nga sila nga nag-aalagad sa halaran, nagadawat og bahin gikan sa halad inihaw. Tanawa, naari sa halaran, sa ato pa diha sa simbahan, diha sa templo. 14. Sa ingon nga paagi ang Ginoo nagsugo nga ang nagasangyaw sa maayong balita magakuha sa ilang kapanginabuhian gikan sa maayong balita. Nawa? So diha ka makuha. O asa man nagkuha ron ng pare o pagkaon, di ba simbahan? O ay kung ina nga ang pare nandrabaho. Asa man pare na simbahan. O asa si nagkuha sa gismos. Mura magyapon natin 10% ng gismos. Mga halad. Dili nga ikanin mo ato simbahan sa kabukiran kay walay halad. Wa na mo ato kabukiran kay walay halad. So ang yapter sa pare halad. Ang yang yapter kalawasan, dili kaluwasan. Yan na mga kiglaan, mga kigsunan. Malaki 8 itong basahon repeat ni mga kiglaan, mga kigsunan. Buot lang namo ning emphasize mga kiglaan, mga kigsunan. Kay dinhi ani nabutaan ta. Nabutaan ta ani mga kiglaan, mga kigsunan. Nag-ingon dinhi 8, sugod sa 8. Nag-ingon ang Dios, makapangawat pa diay mga tao sa Dios. Bisan pa niya na kamo, nangawat ka nako, tanawa? Dayon magapangutan na ta, apan kamo magaingon, unsaon man namo ang pagpangawat kanimo? Ingon ang Ginoo, sa mga halal o ikapulo. Nakapangawat ta niya na. Nya unsa may sugod sa Dios? 9. Kamo gi panghimaraot uban sa panghimaraot, tanawa himaraoton ka kung di ka mohatag ikapulo. Mandatory na.
Gihimaraw ta. Kay ako inyong gikawatan bisan kining tibuok nga nasod. Tanawa, gikawatan na nato ang Ginoo kung dili ta mohatag ikapulo. Unsa hinungdan nganong mag-aliid ta sa atong panginabuhi? Dalo man gud ta, di man ta mohatag bahin sa Ginoo. Mao ra gyud ning butanga nga gipangayo sa Ginoo nato kanira gyud ikapulo. Harong nga dunay makaon sa mga tao nga nag-alagad niya. Pagkadalo lang po nato mga kiglan ng isunan. Mo na nga dili gyud ta mohatag ikapulo tungod sa atong kiniyaya nga dalo. Ang dalo di kasulod sa gingharian sa langit. Na, o sa ingon sa Jis, dadaan ninyo ang tibuok nga ikapulo, wa mag-ingon nga tunga. Dili tibuok jud sa imong kita. Wala mag-ingon Ginoo nga, ako pila ra imong ihatag nako, okay ra ko. Wa mag-ingon ni anak kundi tibuok jud mandatory mga kailangan ng kaigsunan. Dadon ngadto sa iyang balay tipiganan aron nga adunay kalanon diha sa akong balay. Og pinaagi niini sulaya ko ninyo karon. Nagiingon si Jehova sa mga panon, kun dili ba buksan ko kaninyo ang mga tambuanan na kung magdala tag ikapulo nga katunga lang. Ang akong pangutana, buksan ba sa Dios ang tambuanan sa langit? Aron kita bubuan sa panalangin? Dili gyud na kay iyang sugo tibuok, dili tunga-tunga. Na himuon nimo na nakasala ka, imo ka kapangawat ka sa Ginoo, kay nakapangawat ka sa Ginoo, ang imong bahin inigbalik sa Ginoo, kalayo sa impierno. Imo siyang ikawatan. Nawa ha? Muna siya mga kaigaan, mga kaigsunan. Pagkatinugyanan, kita ditugyanan. Mo nang gikinahanglan nato nga ayoho nato pagsunod ang balaod sa Dios. Evangelist, magkatarunganon ba ning ilang giingon nga kanang ikapulo iharagyon na sa kuan sa Levita, mga Levita, wala magyud tay bahin ini. Salamat kayo Elder Pasukin sa topic nato ug sa atong pag-review. Ingon nga mo ni ang ato ang pag-review sa ato ang topic may karabutan sa pagkatumigyanan. Mga higala o mga kaigsuunan ato nang nabati sa miagi nga pagtuon may tungod sa atong tagsa-tagsa ka pagkatinugyanan. Kitang tanan igsuon do natay tagsa-tagsa nga giatubang na mao ang tinugyanan. Gihatag ni sa Ginoo so ug higala na aron masabtan giagi gani niya ni sambingay. Giagi ni sambingay mahitungod sa pagkatinugyanan. Dunay mga tao nga kini ang pagka tinugyanan sa Ginoo ngadto sa tao. Gipakasama niya sa usa ka mga sulugoon. Ang gingharian sa Dios, ang pagkahari sa Dios, aduna siya ay tulo ka mga gitagaan o katungdanan. Usa ka gibili niya aya siya mopanaw. Dinhi sa King James nga Bible gitawag ni dinhi talanton. Diri sa duay version nga Bible gitawag din niya salapi, kwarta. Aron klaro atong iagi gyud og kwarta. Kay dili mo guni atong pinulongan ning talanton. Padinapi man gud evangelist. Padinapi man. So, masabtan nato nga sa gihatag sa Ginoo nga usa ka kanang logic. Usa ka logic nga may tungod sa pagkatinugyanan. Gitagaan niya ang iyang tulo ka tawo nga sulugoon. Ang usa gitagaan niya 5 ka puntil na salapi. Kuyo. Kanang sudlanan. sudlanan. 5 ka puntil. Ang ikaduha
gitagaan pud niya og duha ka puntil. Ug ang ikatulo, gitagaan niya og usa ka puntil. Dayon. Kinahanglan na ang matag usa dunay gitugyan, Ang itugan ni sa iya. gitugyan sa iya kining maong butang. Na gusto sa Ginoo nga anig balik niya iyang susihon ug unsay resulta. Ah. Karon nilakaw ang maong agalon. Kining nakadawat og 5, nilakaw ko dayon. Ug sa iyang paglakaw, iyang gipatigayon ang 5 ka puntil nga kwarta Kwarta. o dunay ganansya nga 5 pud ka puntil. Sa pag ginegosyo. Ginegosyo niya. Okay. Kining duha ka puntil nga gihatag sa iyang agalon, nilakaw pud siya dayon o nakaplagan niya ang lain nga duha ka puntil. Sa panitubo. Ning tubo. Okay. Kaning isa katawo nga gitagaan niya og usa ka puntil nga salapi. Nilakaw pud siya o nagkalot siya sa yuta. Iyang gilubong ang iyang kanang usa ka puntil. Pagbalik ron sa agalon, ningingon ang usa ka sulugoon na sir, ang imong gihatag nako nga 5 ka puntil, ani nakaganan siya og laing 5, Nadubli. nadubli. Ingon ang agalon, salamat, maayong pagkabuhat. Kasaligan ka sa gamay butang. Kasaligan ko sa ikaw sa dakong butang. Dali sulod aron muuban ka sa agalon sa kalipay. Ningabot ang duha ang usa ning ingon ang nakadawat ko duha ka puntil. Sir, ang imong gihatag nako nga duha ka puntil, ani ay duha pud ka puntil nga iyahang ginansya. Nadubli po. Nadubli gihapon. Salamat, maayong pagkabuhat, ingon ang agalon. O sulod ka, uban ka sa kalipay sa imong agalon. Ningabot ang usa. Ingon ang usa, sir, nasayod kong istrikto kayo ka. O sa imong pagka-istrikto, nag-harvest ka sa mga baol na wala ka magtanong. Naghipos ka sa mga humay na wala, dili ka nagpapalit. Ang usa ka puntil nga imong gihatag nako, naniguro ko, nga dili gini mawala. Akong kalot ang yuta, ako siyang gilubong. Akong gihipos. Ug karon niya, akong gibalik nimo ang maong butang. Ingon ang agalon, tapulan nga sulugon. Tapulan nga sulugon. Nga naman, dili ka kasaligan sa gamay butang. Dili sad ka kasaligan sa dako. Ug ning tawag siya, ngadto sa iyang molipon, dadta siya sa gawas, ug didto sa gawas, magkagot ang iyang mga ngipon sa pag-antos. Mga higala o mga kaigsuunan. Kaning gisulti sa balaang kasulatan, bililhon o butang kini nga atong mapamanagdo. Sa atong nadunggan, gikan ng Elder Pasukin, importante ang pagsunod sa gihatag sa Ginoo alang sa matag usa nato. Kay nga naman, kini kung ikapulo, no? Bahin ni sa Ginoo. Mao ni mga butang, mga kaigsuonan nga wala masabti sa katawhan. Kabantay ka karong panahon na gusto sa Ginoo ang tanan mapanalanginan. Pinaagi kang Abraham nga mao ang atong amahan sa pagtuo. Ang tanan mapanalanginan. Ato kung sulayan walang taw ang kinabuhi ni Abraham. Naghatag og ikapulo si Abraham o wala maghatag ikapulo? Naghatag ikapulo. Naghatag si Abraham og ikapulo. Naghisgot ang Ginoo nga mapanalanginan ang tibuok kalibutan sama sa gibuhat ni Abraham.
Kining ikapulo mga kaigsuonan. Sa panahon sa atong pagduol diha sa simbahan, wala may maningil nato. Wala jud. Wala may maningil. Hmm. Ug wala kay income nga kaigsuonan, wala sad kay ikapulo. Kapulo. Kay kining ikapulo mga igsuon mao ni ang imo gugma sa Ginoo. Hmm. Mao ni ang imo Tulumanon. buluhaton nga Hmm. kana mandatory. Mandatory. Nanuman, ingon ang Ginoo nga kaning iyang bahin magamay man ug madako, Hmm. dadon nimo sa balay alampuanan, adon maampuan. Hmm. Ug ang muampuan ni 100% moingon gyud nga Ginoo panalangin ni Hmm. ang mga kamot nga naghatag ani. Hmm. Di ba imong giampo nga ang tanan mapanalanginan? Hmm. Kutob sa naghatag ani. Hmm. Magamay ka magmadako, igsuon mo ni ang wala masamti. Hmm. Mo bitaw nga moingon sila nga ano man yung mga Adventista. Wala man unta ni sila mamuhi og baboy. Oh. Unya dili pagid nga trabaho og Sabado. Sabado. Pero anong mura maghayahay? Ngano man ta nga Hmm. busy man kaayo ta tanang adlaw. Ato tanan gigugol sa atong trabaho. Namuhi tag baboy, namuhi tag tanan nga mga hayupan. Perti na kita ni sulat. Ano naman? Igsoon klaro og tin-aw nga sa balaang kasulatan wala ta makasunod sa gitudlo sa Ginoo. Ha? Wala ta makasunod igsoon. Muna nga kini atong pagtuon sa balaang kasulatan. Usa ka binilhon og importanteng bahin nga ang balaang kasulatan igsoon dili kay himuon lang nato ning bitsin, Hmm. dili kay himuon lang nato ning magic sarap, Hmm. nga ato lang ning ibitsin, ato lang ning ipalami sa ato ang grupo. Hmm. Dili. Ang balaang kasulatan tibuok igsoon. Tibuok balaang kasulatan gituga sa Dios para sa tao. Hmm. Mabasa, mabasa. Mao bitoy hinungdan igsuon na kung mubasa ka sa balaang kasulatan, kinahanglan imo jud klarohon. Hmm. Ha? Dili kay imong likayan kadtong dili mo pabor Pabor sa imong doktrina. Dili mo pabor sa imong doktrina. Hmm. Maskara na igsoon. Usa ka maskara nga dili niyo makit-an ang kamatuoran. Hmm. Parang litay. Ningon ang mga tao, ako dili kumuto sa Biblia nga walay imprimatur. Hmm. Kinahanglan kana yung Biblia nga maayong balita Hmm. nga naay imprimatur. Hmm. Kaya nga naman, na may imprimatur ni kining ni unsa ni? Fernandez. Fernandez, Oh. nay Rosales. Rosales, Oh. nay mga imprimatur. Hmm. Mo na ilang giingon nga kana mo tinuod nga Biblia. Mm. Okay. Ibutan na to, Elder. Hmm. Karon niya sa atong atubangan tulo ka klase nga Biblia. Oo. Ha? Na Biblia nga hilabihan dakuha. Hmm. Napay Biblia nga dako siya pero mas dako gid usa. Oh. Niya pay usa nga gamay nga Biblia. Hmm. Pero nganong nabaga ni siya ug nganong nanipis ni siya tungod sa papel. Hmm. Nipis nga papel. Mm. Pero ang sulod ani pareha. Parihara. Walay napili ani pareha ni sila. Hmm. Karon, umutan na ta. Mutuo ba ta nga ang Biblia pulong sa Dios? Yes. Mutuo ta nga ang Biblia pulong sa Dios. Na karon kay pulong man ni sa Dios atong basahon. Oh. Atong basahon ang pulong sa Dios. Magsamot lang ta igsoon, higala. Nga wala lang tay kasuk-anay. Mm. Dili lang ta mahiubos. Oh. Kay karon magbasa ko Biblia. Mutuo mo nga ang balaang kasulatan pulong sa Ginoo. Ngayon ako ning basahon ang pulong sa Ginoo. Masuko na muna. Masuko na sa Ginoo. Ada na imprimatur sa Oh. ang imprimatur may nagsulat Mo'y na. nagsulat ani. Sa dito sila masuko sa imprimatur. Oh. Dili sa tuwa. Dili sa tuwa. Kita igor tan basa. Oh. Karon mabasa ta. Hmm. Giun sa pagsaysay sa Ginoo Mm. aning butang may kalabutan sa pulong niya. Hmm. Ingon siya din sa 115. Sa 115 mga kaigsuonan magsugod sa 4.
115 sa Salmo. Salmo. Ah. Mm. Ato uning tabangan igsoon na mo'y Biblia diya, pwede tanawon ninyo. Mm. Kay motuo man ta nga ang Biblia pulong sa Dios, atong basahon ang pulong sa Dios. Mm. Nag-ingon ang Dios. Sa Salmo kapitulo 15, 115, versikulo 4 taman sa 7. Mm. Ang ilang mga Dios hinimo sa plata ug bulawan, Mm. mga binuhat lamang sa tawo. Binuhat lamang sa tawo ang ilang Dios. Mm. May mga baba sila ang dili makasulti. Mm. Sabta na ninyo igsoon. Mm. Kay kama man sa topahunong tagamay. Oh. May mga baba sila pero dili makasulti. Oh. Palayon ta. Oh. May mga mata apan dili makakita. Nakita na ninyo igsoon. Oh. Mga Dios nila ni. Picture out na nila evangelist. Sa versikulo 6, may mga dalunggan sila apan dili makadungog. Oh. Hunong o gamay. Sa ato padunag yun imo makita na kumpleto. Na ay mata, na ay dalunggan, pero dili makadungog. May mga ilong, apan dili kung makasimhot, dili makasimhot ng iyong diri. Naibaba. Dunay mga kamot sila, apan dili makahikap. Unya dunay mga tiil, apan dili makalakaw. Ug dili ganin sila makatingog. Sa 8, ang nagbuhat sa mga Diyos o ang mga Diyos na managsama ug mauusab ang misalin sa mga Diyos. Buot ipasabot. Inyo nang naklaro ang pulong sa Dios. Sa Diyos. Ug kinsa man ron ang naigo sa gisulti sa Dios. Unya kung imong tanaw ng referensya, no? Imong tanaw ng referensya. Nakita nimo igsuon nga diha sa iyang referensya dunay gisulti dinhi nga ang Jeremias kapitulo 10 bersikulo 5 atong basahon. Jeremias ta. 10. Jeremias kapitulo 10 versikulo 5. Giunsa man pagsaysay niya. Ingon sa versikulo 5. Ang mga Diyos sama sa kahoy nga ibutang didto sa mga uma sa milo apan paghadlok sa mga langgam dili makasulti o kinahanglan asahon kay dili man makalakaw. Ayaw sila kahadloki kay dili sila makahimog kadaot kaninyo o makahatag kaninyo kaayohan. Buot ipasabot igsoon nga kaning mga Diyos nga gisgutan sa balaang kasulatan na dili gani alsahon gani daw kay dili man makalakaw. Dili padugay igsoon. Ato nang nakita. Bago pa lang nahitabo sa tibuok kalibutan. Kung atong pangitaon ang tinuod ng kamatuoran, igsoon. Matangtang lagi ang mga maskara sa mga bakak na pagtulunan. Kay ang tibuok bala ang kasulatan, mao gyud ang pulong sa Dios. Gituga para sa tao. Makita nato igsoon nga sa balaang kasulatan, importante nga atong sundon ang mga detalye kung unsa ang angay natong buhaton. Kay kini pagkatinugyanan igsoon may tungod sa talanton. Kini pagkatinugyanan mga kaigsuonan may tungod sa atong panglawas. Kini pagkatinugyanan sa atong panahon. Kani pagkatinugyanan igsoon sa ato nga responsibilidad, no? Diha sa Ginoo mao ang paghatag sa atong sa iyang bahin. Dili nato dugangan, ug di ko nato kuhaan. Kung mingon ta nga sakitan ta, dili ta muhatag. Musamot tag kalisod igsoon. Sa katarungan nga ang pagpanghatag mao ni ang balaod sa langit. Ingon ang Ginoo, gibuhatan na kanang duha ka kamot, kaya usa ang mudawat sa panalangin, usa ang muhatag. Mudawat ka o muhatag ka. Mao ni ang buti pasabot.
Karon, kung dili ta mo hatag igsuon, unsa may maampuan sa nagdumala sa simbahan alang sa mga ikapulo. Di ba? Nakabantay ta igsuon nga pinaagi kang Abraham ang tanang nasod mapanalanginan. Pinaagi kang Abraham ang tanan nga mga tao mapanalanginan. Sa unsang paagi? Diha sa ikapulo. Ikapulo. Hatag ka ikapulo. Kani Imong tumano na. imong nakita igsuon Sugo. nga ang Dios gitagaan ta og responsibilidad. Oh. Gihatag na niya nato ang tanan, di ba? Iya ang adlaw, iya ang ulan, iya ang yuta, di ba? Ang tubig. Iya ang tubig, niya makippartner siya nimo. Mm. Sa diya nga nagpartner mo, ingon ang Ginoo, sige, trabaho lang ka. Oh. Nagkaroon sa atong panahon karon ang atong trabaho, bisag unsa ang atong himuon, doon tay kapitan. Mamuhin kag manok, doon kay kapitan. Kapital. Maghimo kag grocery, na kay Kay kapitan. kapital. Mag-garden ka, na kay kapitan. So ani garden nimo igsuon. Imong tan-awon pila imong gasto. Kaya imong ginagilista. Tagpila ang sako sa abono, tagpila ang litro sa chemicals. Oh. Kaya mo na imong control. Oh. Sa diya nga naa na ang gasto, nakaharvest na kasi imong kamatis. Gabundo na imong kamatis. Imo nang Binukag na. binukag na imong kamatis. Ingon ang Ginoo, pila may imuha kanang gross. Nagsapit ko kung 25,000. Pila may imong gasto? Yung gasto ko 5,000. Ingon ang Ginoo, sige, kuha ang imong 5,000. Gikuha nimo yung 5,000. Ang 25,000, kuhaan ang 5,000. 20 na lang. 20 na lang. Gikuha man nimo sa imong puhunan. Puhunan. Okay. Kani imong 20,000, ingon ang Ginoo, sige. Kani imong 20,000, bahina og kapulo. Gibahin na po nimo kapulo. Oh. Sa diya nga gibahin na nimo kapulo ang imong 20,000. Ingon ang Ginoo, sige, kuhaan na po ang siya. Imuha na. Dayon kanang ikapulo, Kuan. ako anak dala ka sa simbahan. Bahan. O dito sa simbahan, kanang imong bahin nga ikapulo sa Ginoo. Ampo anak sa nagdumala dito. Na amahan panalangini ang tanan nga mga kamot nga naghatag ini. Ang ilang pagipanghuan sa tanan nga panginabuhi. Di ba igsoon? Ang imong piso, ang imong 100 nakapanalangin sa tanan nimong panginabuhi. Di nagampo ka nga sa sulod imong yung buhaton. Ang mga inahal mga kaigsuonan, klaro ug tinhaw nga ang Dios nagsaad sa Malakias 3 versikulo 10 nga dad-a ang akong bahin didto sa akong balay aron adunay kalangan sa akong balay. You see? Ug ingon siya, akong ablihan ang kambuanan sa langit. Ububuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala ay dapit na igong kabutang alam niini. Mo na hitulog na Mga hitabo. mga minahal mao ni ang Abraham na atong gitutukan ang iyang pagkaamahan sa pagtuo na naghatag siya og ikapulo. Kung gusto na to igsuon nga mapanalanginan ka, ingon ang Ginoo, sulay ko. Sulayan lang. Ha? Ingon ang Ginoo, sulay ko. Sulay ko, ang Dios igsuon dili magbaga. Kung unsa iyang gisulti, iya gid kana natumani. Kay iyang kasilagan ang nagsulti og baga. Mga minahal nga mga higala o mga kigsunan. Niining atong topic may kalabutan sa pagkatinugyanan, no? Tinugyanan sa talanton, tinugyanan sa salapi, tinugyanan sa maayong panglawas. Ato nang nahibaluan. Na kining atong lawas nga gitugyan sa Ginoo nato, atong ampingan. Dili ta mo kaon sa mga butang nga gidili sa atong Ginoo. Dili ta mo inom sa mga butang nga gidili sa atong Ginoo. Kita igsuon pareha ta. Wa ko'y katungod nga musul nga mubadlong nimo kay imuha ng kwarta. Wa man ka mangayon ato. Ha? Imuha man ng kwarta. Pero ang Ginoo dunay katungod nga mubadlong nimo. Ang Ginoo dunay katungod nga musulti nimo. Ang Ginoo dunay katungod nimo. Why? Ang Ginoo mo ay nang buot sa atong kinabuhi.
Nagsaad ang Ginoo nga kung dili nimo buhaton ang mga butang nga musupak sa iyang balahon, walay sakit o balagdian nga mutakboy diha nimo. Di ba tinuod igsoon? Ug magsakit ang tao. Karon naman mo mga amigo nga nagsakit og hipa, nag-antos kay wala pa man mamatay. Di ba ang pangandoy Ginoo tabangi? Tabangi ko. Okay, balo nag Ginoo kung taga nagsakit sa Kabantay. Ginoo. Ya perdi lisan ra ba ni kinabuhi? Oh. Dili-lisan jud. O batan man baka magsakit og hepatitis kay mamatay man gyud ang sakita. Mm. Ang imong asawa kay batan man. Dili ka na magminyo. Nakasiguro ka kay igsoon nga dili magminyo ang imong kapikas kinabuhi, lalaki man o mababae. Ha? Mga igsoon. Pinaka-importante sundon nato ang kabubuton sa kita. Atong sundon ang iyang kabubuton aron maangko nato igsoon ang kinabuhi nga walay katapusan nga gitanyag sa Ginoo gikan karon ug hangtod sa iyang pagbalik. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagpanunood. So mao na mga kaigalan mga igsoon. Importante jud ang atong panglawas. Ayaw na mo pag-inom og mga bino nga makahubog. Kay doon ako'y silingan dito sa una sa mong gipuy-an, di lang nako isulti nga ga-drive na siya og kanang laging truck ikargahan og mga truso na tingala man siya nga samtang ga-drive siya niya mang namatikdan nga doon na may nahagbong sa sulod sa iyang lawas pagkahugbong ana wa maabti og isa ka adlaw namatay di ay kay ang iyahang atay na nalata na tungod sa bino tungod sa ilimnon nga makahubog kay kada gabi hubog. Mao na siya kita gitugyanan sa Ginoo sa atong panglawas. Mao na nga kung magsige gani ka inom mga kaigalan mga kaigsunan, kung dili gani nimo ungdangan ang pag-inom og bino, muna giingon sayo gyud ka mga mihan. Kay nganuman labi na karon motor o drive na kag motor, asa ka paingon didto sa Pampang adto ka sa kanal paingon. Kay nganuman di gani ka katarong og lakaw nga wa ka mag-drive lamaw nag-drive ka. Di asa mo paingon adto sa kanal. Kana gani di ka mag-drive ang tanang dalan imo gani na. Mo na siya. Kana prangka-prangka mo pagkaistorya mga kaigalan mga kisunan. So ang kitang tanan gitugyanan ta sa Ginoo sa tanang butang. Wa mag-ingon Ginoo nga pasipadi imong lawas kundi ang Ginoo nagsulti nga imong higugmaon imong lawas kay kini templo sa Dios. Usa mga kaigalan anin lang tataman, wala na tay oras sa sunod higayon. Managa kita gihapon kita karong sunod Domingo po. Mao nga ning orasa kami magapasalamat kaninyo sa inyong pagsunod sa amo ang programa Lanog sa Kamatuoran Part 2. O gihangyo ko muna mo sa pagduko sa iyong mga ulo alang sa pag-apo. Mag-apo ta. Nagapasalamat kami kanimo Ginoong Dios ining orasa sa imong kaayo kanamo. Tungod kay ikaw nag-uban ka namo, naghatag ka namo og maayong panglawas. Naghatag ka namo og maayong panahon nga nakahimo kami sa pagpadayon sa tuon sa imong mga bilihong mga pulong pinagi sa balang kasulatan. Nag-ampo kami kanimo nga sa kanunay ang imong grasya ug panalangin imong igabuko kanamo kaming tanan nga nagasunod nining maong programa. Ani aman sa duol o ato sa layo sa laing kanasuran. Panalangini sila sa ilang pagpanrabaho. Panalangini ang mga patigayon sa ilang panginabuhi, negosyo ug uban pa. Patikang ingon man ang mga mangunguma hatagi og insaktong abot sa ilang pagpaningkamot, sa ilang pagpananog, sa ilang pagpamuhi ug ingon man sa nagapanginabuhi diha sa kadagatan. Panalangin ni silang tanan nga dili unta sila kakabsan sa mga butang nga gikinahanglan sa matag adlaw. Uban kanamo ni orasa kami nagampo nga ikaw magapatiliwala kanamo sa kanunay. Sa tanan namo mga bulahaton kun asa kami paingon ang balang manulunda mag-uban kanamo. Ayaw kami pasagdi. Hilabi na niining mga kalamidad nga nagapanghitabo gikan sa sunog, baha, linog, landslide, uban pang mga trahedya nga imong ipadala. Kung imo manggaling kining ipadala Ginoo
luwasa kami. Ilikay kami gikan ini, kaming tanan nga nagapatalinghog niining programa lanog sa kamatuoran. Kay kining tanan ang gipanghayo kanimo nga dili unta mahimugkawang. Among gitugyan ang tanan sa kang Hesukristo, imong bugtong anak, among Ginoo ug manluluwas. Amen. Amen. Sa sunod higayon mga kaiglan, mga kaigsunan, Domingo, mag-abot usab kita. So sa daghang salamat sa inyong pagpatalinghog aniining atong programa lanog sa kamatuoran. Ug kami, ako, si Nonoy Pasuking, uban ni Evangelist Wilfredo Bandibas, uban sa tanang mga kaigsunan niining bando sa mensahe sa tulo ka manulunda. Mag-ingon kaninyo, daghang salamat ug kami mga original Seventh-day Adventist. Biasa itu.